Isgutan may tungod sa ato ang pagtuo diya sa Ginoo. Mo na pinaka-importante nga ato ang magunitan ang lig-on nga pagtuo diha sa Ginoo. Ang Roma kapitulo 10 bersikulo 7 nagaingon busa ang pagtuo nagaabot pinaagi sa pagpaminaw o pagpaminaw pinaagi sa pulong sa Dios. So klarong tataw kay makaigsunan nga ang atong pagtuo nagagikan gayod sa atong pagpaminaw, pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Salamat sa Dios nga niining panahon na karon. Hallelujah. Naatay Eagles no ni Ministry Crusade, naatay radio makaigsuonan nga ang pulong sa Dios ato aging madunggan buntag hantod sa gabi sa tanang oras ug sa tanang panahon nga atong matagaan, mapatalinghugan ang pulong sa Ginoo kung tagaan natog higayon. So importante makaigsuonan nga paminahon gayud nato ang pulong sa Ginoo kay dili ta makabaton og pagtuo kung wala tay mapaminawan, wala tay madunggan, walay mga magwawali, dili ta magkaroon og pagtuo diha sa Dios. Unang importante kay igsuon nga maminaw gyud ta kay diha gyud magikan ang atong pagtuo. Ato karong isgutan makaigsuonan, glory to God, ang tema nagaingon the value of faith. Ang bili sa atong pagtuo. Unsa ang imong pagtuo karon? Adto na bay bili igsuon ko diya sa Ginoo. Importante nga ang bili atong ihatag, tagaan natong bili ang atong pagtuo. Kay bisan unsang butang o atong paggahimuon kung di ta kabalo moatag og bili makaigsuonan, dili na magdugay sa tuwa. Mawala gina siya. Mga butang nga importante kaayo mo na ipasabot adunay bili. Kanang imong mga hinigugma sa imong kinabuhi, imong pamilya, tagaan imong bili mo nang imo ng pamilya, aduna nay bili. Mga bahandi, mga butang, trabaho, bisan sa imong pag-eskwela, glory to God, imo ginang tagaan og bili. Munang bisag asang aspeto sa tong kinabuhi, importante nga kabalo ka muhatag og bili. Mo na gitawag value. Labi na sa atong pagtuo, kinahanglan ta og value of faith. Kinahanglan nato tagaan og bili ang atong pagtuo igsuon. Kung ikaw estudyante, na-eskwela ka, wala kay bili sa imong pag-eskwela, dili nimo tagaan og bili ang imong pag-eskwela. So, dili ka kahuman, dili ka katapos. Kay wala may bili ang imong pag-eskwela. Pero kung ang imong pag-eskwela igsuon adunay bili, dili jud ka ganahan ma-late, di ka ganahan mo absent, dili ka ganahan mo cut off bisag gamay lang nga oras sa imong pag-eskwela. Kay ngano man dako kinagbili nimo bililhon balwabol kay sa imuha. Gusto kang motapos, gusto kang muuman, gusto kang taas og grado, sa taas ka grade sa imuhang pag-eskwela. Unang adtunay bili matagkaron og unya imong pagtuon, pokusan nimo, mag-study ka, magtuon kag maayo, musulod ka sa tama nga oras sa imuhang mga subject. So ano man kay naay bili ang imong trabaho igsuon. Kung tagaan nimong bili ang imong trabaho, tagaan nimong saktong oras, dili ka gustong malate, di ka gustong mo absent, ano man ang imong trabaho adunay bili. Pero pag wa na gani kay gana, di nakaganahan magtrabaho, mo absent yung ka, andun maundang na ka, ngano man wala na ibili ang imong trabaho. Bisag unsang mga butang sa imong kinabuhi, magagmay man o dagko, kinahanglan tagaan natog bili. Kay kung dili nato ni tagag bili, mawala ni kanato makaigsuunan, mabuhian ni nato sama sa atong pagtuo. Kinahanglan tagaan natog bili ang atong pagtuo aron dili mawala sa ato ang pag-alagad diha sa Ginoo, dili mawala sa ato ang kinabuhi, kining atong pagtuo tagaan natog bili. Number 1 makaigsuunan, dili ang atong pagtuo dili mo abot ni pinaagi sa ato ang pagpangandoy lang, ato alang pangandoyon. Lord, unta na ako'y pagtuo sama sa among pastor. Lord, unta na ako'y pagtuo sama sa akong mama, sa akong papa, sama sa among kaubanan sa simbahan. Dili inana igsuon. Ang pagtuo dili lang na nimo pangandoyon. Walay pagtuong moabot sa imuha kung igo lang kang mangandoy.
kundili imo gyud tagaan og bili. Faith does not come by heredity. Dili po na siya moabot pinaagi makaigsuunan sa mapanunod nimo sa imong ginikanan. Kaya ang imong ginikanan, pastor, imong ginikanan, elder, imong gitnang ginikanan, may nagdunit sa simbahan, imong ginikanan, dako kay trabaho sa simbahan, dili na nimo mapanunod. Kay imong ginikanan, init sa pag-alagad diya sa Ginoo. Ano man, iya-iya ta makaigsuunan sa pag-alagad diya sa Ginoo, ilabi na sa pagtukod sa atuang pagtuo o paghatag og bili sa atong pagtuo diya sa Ginoo. Faith does not come by age. Dili nang ang pagtuo basta manigulang na ka sa pag-alagad sa Ginoo, maabot yun ang pagtuo, ligunon juga. Dili na igsuon. Dili na sa bata pa ka, dili sa tigulang pa ka. Kay daghan mga bata pa sa pag-alagad, niligo na gila pagtuo. Napoy karaan sa pag-alagad, wa giniligo ng pagtuo. Dili na pinaagi sa tuwang edad. Kadugayon sa pag-alagad diya sa Ginoo. Kung dili ang pagtuo makaigsunan mo abot kung kabalo ka mo hatag og bili. Imong tagaag gibugaton, imong gihatagan og bili ang imong pagtuo diya sa Ginoo. Number 4, faith does not come by good works. Kasi nagtuo ka nga, ang pagtuo mo abot na kay mohimo kang buutan, magmaayo ka sa imong pagbuhat, pagpakita kag buutan ngadto sa uban, maayo ka mo trabaho. Dili na mo abot ang pagtuo sa imong maayong buhat lamang igsuon. Ingon ang pulong sa Ginoo, klaro kayo, faith comes by hearing and hearing by the word of God. Kinahanglan maminaw gyud ta, mamati gyud ta. Oo, mangandoy ta. Oo, mapanunod nato sa itong maginikanan ng pag-alagad. Siguro na nagadugayon ang imuang pag-alagad diya sa Ginoo. Naghimo na kag maayo, pero kinahanglan pag yun nga maminaw ka sa pulong sa Ginoo. Dili panahon sa pagsimba, maggawas-gawas na kayo, nigmanani magwali ng pastor, magwali ng mga alagad sa Ginoo. Di na ka maminaw. Ang importante makaigsuunan, aron muligo ni mong pagtuo, tagaan ni mong bili. Maminaw ka sa pulong sa Diyos. Kaya inig ka paminaw ni mo sa pulong sa Diyos makaigsuunan, nagpasabot ni hatag ag bili. Bisag kinsa pa nang naa sa tubangan, bisag kinsa pa na igsuon, ang mo tindog din na musulti, muwali sa pulong sa Ginoo, imo dyong dawaton, imo dyong patalingugan, imo dyong paminawon, kay mauna ang paghatag og bili sa atong pagtuo. Nihatagan na tog bili ang pulong sa Dios. Gihatagan na tog bili makaigsuunan ang mga pulong na nigawas sa baba sa magwawali. Mga pulong na nigawas sa mga baba sa mga alagad sa Ginoo. Gitagaan imong bili. Maunay paghatag usab og bili sa imong pagtuo. Ligunon man na ang imong pagtuo din ha. Ayaw lihok-lihok kayo tindog ay gawas-gawas. Kay dili na maoy pagpatalingog sa pulong sa Ginoo. Panindot ana makaigsuunan, padayon ta makaigsuunan. Faith will see you through this trial, or faith will see you through trials. Ang pagtuo makaigsuunan, matagbuan gid nato ning mga daghang pagsulay. Tinuod na ang ingon sa unang Juan 5:4, kay bisan unsa nga gianak sa Dios nagabuntog sa kalibutan. O kung ikaw gianak sa Dios, kung ikaw bag-o ng pagkatao sa Dios, gianak ka, nabuntog na nimong kalibutan. Ug kini mao ang kadaugan nga nagabuntog sa kalibutan bisan ang atong pagtuo. Nganong nabuntog nato ang kalibutan, igsoon ingon si Juan sa unang Juan 5:4, tungod sa atong pagtuo. Tungod sa ligon natong pagtuo. Tungod kay ang atong pagtuo giligon man diha sa Dios. Kay kabalutang maminaw sa pulong sa Dios. Munang kitang mga katawhan sa Dios, nabuhi ta o mabuhi ta sa ato pag-alagad diha sa Ginoo, pinaagi sa pagtuo. Tagkaroon og unya, lig-uno ng atong pagtuo panahon sa kawalan-on, tuuhan lang nato ang Dios Lord, kabalo jud ko mutagbo ka Ginoo sa akong panginahanglan. Panahon sa balatian, Lord, kabalo jud ko Ginoo nga imo jud kong ayuhon.
panahon makaigsuunan sa tong kahadlok kabalaka, Lord, kabalo jud ko Ginoo nga naa ka, Lord, magalingkon ka nako panahon sa tong pag-inusara, Lord, kabalo jud ko Ginoo nga naa ka kauban nako. Naa na makaigsuunan, ligunon ang atong pagtuo. Kining mga balatian, kining mga kahadlok, bisan kamatay o kining atong loneliness pag inusara, dili ni sila kadaog makaigsuunan sa atong pag-alagad sa Ginoo kung naatay ligon nga pagtuo, nga kung ang atong pagtuo tagaan na tuog dakong bili sa pag-alagad diya sa Ginoo. Ang pagtuo gyud makaigsuunan mao tong ligunon. Tagaig bili ang imong pagtuo. Ngano igsuon? Kay bisan unsang butang naa sa imo, magamay man na, madako, talento man na, bahandi, trabaho man na, o oras, o higayon, pag di gani ka kabalo mo hatag og bili, bisan imong hinigugma, mawala na sa imuha. Ngano man, wala kay paghatag og bili. Pag ang tao dili kabalo mo hatag bili sa iyang isig ka tao, mawala na sa iya. Pag ang tao dili kabalo mo bili sa iyang hinigugma, mawala na sa iya. Pag ang tao dili kabalo mo hatag bili sa iyang bahandi, mawala na sa iya. Pag ang tao dili kabalo mo hatag bili sa iyang trabaho, mawala na sa iya. Labaw na sa atong pagtuo. Kung di nimo tagaan og bili ang imong pagtuo, di nimo tagaag bili ang imong pag-alagad, mawala na sa imong igsuon. Moabot ang panahon, ikaw na'y mangita ni anang mga butang nga wa nimo tagaig bili. Labi na ang pulong sa Ginoo sa katapusan nag-ingon siya, moabot ang panahon nga ang pulong sa Dios dili na ninyo madungog ngadto nganhi. Moadto na mo bisan asa nga dapit wala na ang pulong sa Ginoo, wala na ibili. Giun na ng panahon na makaigsuunan, daghan ang mga bulawan, imo na lang tamak-tamakan pero wala na ibili. Daghan ang kwarta diya sa kadalanan pero wala na ibili. Ang bililon sa imong pulong sa Ginoo, pero ang problema wala na. Ngano man, mao na tong panahon makaigsuunan nga gisirad-an na sa Dios ang iyang kaluwasan. Muna karon ng kaluwasan, pamanandungi ang pulong sa Ginoo, tagaig bili aron ang imong pagtuo malig-on makaigsuunan og adunay bili. To God be all the glory. Praise God.